Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Abi na kog mo report ka sa imong office karon. Maulagi unta, ma. Namugos di kong alma nga mo report ko. Pero mura man kong malipong. Uy, may uban ka untang alma aron magpa-check up ka. Mabdos ka baya. Ako lang ni ipahuway, ma. Hi. Oh, Jack? Oh, ganong nakugang man ka? Wa ka magtuo nga. Matultulan ka na ko din hino. Imugid kong nasundan. No. Dili ikaw, kung dili ang inyong driver. Dili parehas din mong inyong driver. Jack, not feeling well ko karon. Wa gani ko mo trabaho. Taon-taon na bitaw nga wa ka na ko makita sa inyong opisina. kining mahimo bag mo biya ka una, Jack. Aron makapahuway si Nobe. Ay, bida. Nalipay gani ko nga ako siyang nakita, pero inyo marinuod kong gihinginan. Wa ka hinginli, Jack. Naatulang gid nga naglain ang ako lawas. Excuse ha, mapahuwayon ako. Well, tinud-an na yung akong concern ni mo, Nobi. Busa, tumanan ko kamo. Pero, mubalik ko, ha? Pwede sad nga di na lang, Jack, ni anabaya si Alma. Nganom day kun ni si Alma. Amin ka man ming Alma. So, why problema? Sige. Hatagan ko higayon si Nobi nga makapahuway. Nobe, unsa man. Nahibaw si Jack nga mabdos ka. Kaysa may mo paibaw niya. Kung mao ka na, wag yun siya mahibaw. Wa. Nahadlok man ko eh. Unsa may imong gikahadlukan, ma? Tingalig magbuot-buot og angkon si Jack sa imong kimapdos. Ano ba hatun man na ni Jack, ma? Aron mabungkag yun ang inyong panagtipon ni Alma. Sa higayon nga iyang angkonon ni Alma nga siya nakapamabdos nimo. Ayaw ka bala ka mahitungod, ana, ma. Nagkasiguro ko nga dili mo tuo si Alma. Ayaw gyud pagkumpiyansahan, no be. Ang tao nga parehas og kinaiya ni Jack, maayo kay mangitag paagi aron molusot gyud ang iyang plano. Ako kun maunay mahitabo, andam kong sagubangon ang pagpadako sa akong anak na mag-inusara. Anak, sigurado ka sa imong gipanulti? Gamay ra kag sweldo. Nya may sakit pa gyud ko. Ma, ayaw pagkunahon na sa mga panghitabo nga wa pa mahitabo. Basta, napangandaman ko na ning daan. Nope. Animal. Wagid ko hatagig higayon sa inahan niya itong nupi na. Nga ikasulti ko ang iyang anak. Oh. Pero, anong mingawon mo kung di makakita ni Nubi? Oh. No. Di mahimong matinuod ang akong kadlo ka na. Pero, mingawon ako ni Nubi kung di ko siya makita. Nabalhin ka ang akong pagbati nga to niya. Oh. Kung patalinghugan lang ni Nubi ang akong tinguha niya, mahimong mausab ko ang dagan sa kong kinabuhi. Dinhi si Jack? Dini,
Maayo gani kay wag gyud mamugos nga makigsulti nako. Kay ako manggiingnan nga not feeling well ko. Wa na mamugos nga musod? Wa na. Di kitingali ni muhunong ning tawhana sa pagsamok na to ba? Kundi sa patilawon? Usay patilawon. Imo siyang bunugon? Usa may mahitabo nimo kung mamunog kag tao. Ha? Mapriso ka. O di man ako mabunog niya ba? Manuhol gud. Pero ikaw gihaboy pasanginlan. Ug kung mapanmatud-an nga ikaw gid ang nagsugo, preso sad lagi ka. Ayaw na lang gud ana. Tingalig maamong ka lang anong tawana. Unyag mapriso ka. Dili ka mauwawa na nga tong anak nga ngiyang amahan na priso. Makalagot mo kayong tawhana gud. Di lang gud na siya tagdon. Unyang mamugos gid siya musod din eh. O di lang gid siya pasudlon. O kung mamugos lagi. Aw manawag tag pulis. Aron ikiha og trespassing. Kalagot ng tawhana eh. Tawgon ako yung amahan. O sa may mo buhaton. Imong isumbong si Jack sa iyang amahan. Unya, paminawon ka siyang Jack. Pasagda nato siyang maprisual. Kung mamugos gid sa kadini sa ato manawag tag pulis. Kung mapriso na siya, nakasiguro ko dili na siya mamugos pagsud dinhi sa ato. Alma, nialagi ka sa akong office. Unsa man, maningil ka na. Mapugos gyud kog paningil nimo. Kung dili gyud ka makabadlo sa mga anak. Kay unsa nam sa di gibuhat ni Jack? Natultulan gini ang among gibalhin ang bay. Og namugos siya aron makigsulting nobi. Ang imong... Ang akong asawa. Ay... Alma, sorry gid kayo. Pero... Itugyan ko na lang tingali nimo ang pagsilot niya. Ipapriso na siya kung gusto ka. Okay ra nimo nga ipapriso na ko ang imong anak? Ay... Wala ko masayaw doon sa o sa pagpausab sa kinabuhi ning akong anak na si Jack. Mayo lang kayo musukol na ako. May higayon gani nga, mikuha na siya kutsilyo aron iya kong dunggabon. Unsa? Wa ka lang tingali masayod, Alma. Pero bahadlok na kong magkakomprontasi ming duha ni Jack. Nahadlok ko nga kundi siya mo'y makapatay lako. Ako mo'y makapatay niya. Unsa? Boleh tiluod, Alma. Di na siya maminaw og katarungan. Wa ka mag-drug si Jack? Ay, ambot lang. Dili ka ha. Ikaw ra sad mo isadaan nga nung naingon anak si Jack. Alma, Wa ka tingali mga mahan niya. Hinungdan nga murag nasaag ang iyang padulngan. ay... Wa ka lang masayod unsay akong gihimong sakripisyo alang ni Jack. Paminaw. Abi mo, wa ko magunahuna o wa ko makahunahuna nga magminyo pag-usab. Kaysa dihang namatay ang iyang inahan, ang among negosyo ug mismo si Jack mao'y gihatagan ko sa kumpara. Tingali tungod sa sobra kong pagmahal ni Jack. Nahadlok kong ako siyang mapasakitan ug naingon ni Ana ang iyang kinabuhi. Musukol na sila ako, Alma. Diagali ka sa gihanan ko niyang dugkap. Unsa? Misurrender na ko, Alma. Musurrender ka na sa pagpitol sa imong anak? Ako mao na. Maningil na ko si mong nahuwam na ko. Alma, Sobra ng pagsamok anang Jack sa mong pagbuyo. May balhin na ganing Pinoy anan, pero iya pagid mi nasundan. Ang ako man akong gikalagutan, no? Kay sinubi na sa iyang gisigihag hasol. Alma, hatagi pa kong laing higayon. Bisag kinilang higayon. Bisag katapusan na lang ng higayon. Please. Pulaan ako. Pero, sige. Last na lang gini ha. O kung magsikip pa samok si Jack, sorry na lang. Mahimo ko ng embarguhon ang imong kumpanya. Alma. Ay, di malas.
Kinsay gidimalas. Ako, Hangtod ko. Giabot sad og dimalas. Miadto si Alma sa opisina. O gipasidan-an ako. Nga embargohon gud niya ang atong kompanya. unsa? Dungod sa sige ni mugsamok-samok nila. Naputong si Alma. Og iya kong giadto sa office. Pobre na ta, Jack. Embargohon yun ni Alma ang kumpanya? Mao di iya gisulti. Dito makautang sa bangko. May utang ko sa iyang amahan. Og napunan ba yun ni sa dihang gipagamit kong kwarta ni Alma? Ay, mao lagi na nakadaot ni mo. Ah, Nang huwam kas bangko, kipunan pag yun ni mo huwam si Alma. Pero wa ka gisulti nako. alang sa atong company. Nagtuo ko na makabawi pa ko. Pero, misabot na hinuon ka di malas ang tagad sa atong negosyo. O ako imong gipasangin lan. Kung mitabang palang unta ka, Jack, Ikaw unta mo'y angay mutabang nako. Aron maminyo ming duha ni Alma. Di, wa untay maningil nimo. Hangtod ba ang utang natos bangko mabayra na? dili malipay si Alma sa usa ka lalaki, Jack. Mo'y ang kalipay ang babae kay matud pa niya. Parehas na mong duha. Ulos mong malalaki. Daki. Wa na ko mangandoy ni Alma. Usa. May laing binuhat ang gipaninggit sa akong kasing-kasing. Nahigugma ka na. Kinsa siya? Si Nubi. Nobi. Ang kalivin karon ni Alma. Usa. Buang nga. Hangtod ko. Wagin ko magdahom nga. Mahigugma ko niya. Oy, di na mahimo, Jack. Kung anong di man pa? Dili menyo si Nubi. Mahimo ko pa siyang asawa. Musamot ang kasuko ni Alma nako kung hatagan ko ikaw pagtugot nga magpabuang niya ng Nobi. Why makabuot nako? Bisag magmata na lang ka nga maghigda sa simento, ha? Bahala nag-unsay mahitabo sa tong kumpanya. Basta, ipadayon ko nga kung tinguha kang Nubi. Ug nagtuo ka bang buhian ni Alma si Nobi? Bahala siya. Basta di ko busurnger. Buhaton ko ang tanan. Aron maangkon nako si Nubi. Jack, wa ka ba masayod gagawas nga birahon ni Alma ang atong kumpanya? Mahimo pa ko niyang ipabilanggo? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!